Gikonsidera nga suspetsado sa pagpatay sa iyang kaugalingong asawa ang negosyante nga si Wayne Christopher Uy, bisan pa man kulang pa ang ebidensya nga nakuha batok kaniya. Matod sa Cebu City Police Office nga padayon pa ang ilang investigasyon kalabot sa pagpatay kang Agnelyn Uy kansang lawas na palgan sulod sa usa ka sakinan niadtong Oktubre 29 apan paninguhaon nila nga maka-file og kaso batok sa suspetsado. Ang CCPO adunay deadline nga hangtod ugma Sabado aron maka-file sa maong kaso. Matod sa kapulisan nga gahuwat pa sila sa resulta sa paraffin test ug fingerprints ni Wayne Uy. Ug kung mapamatud-an nga aduna kini kalambigitan sa kamatayon sa iyang asawa, pasakaan dayon kini og kaso.